Mayong gabi kaninyong tanan. Happy New Year. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, kining unang adlaw sa tuig, sa ulog kini sa simbahan, isip paghatag o pasidungog ni Maria, isip inahan sa Dios. Usa ka magtutudlo nangutana sa iyahang mga estudyante, asa man nato makita ang Dios? Usa ka bata, ang iyang estudyante mitubag, "Ma'am, sa simbahan." Ang uban nagdungan dihay niingon, "Ma'am, sa balay." Ang uban, "Ma'am, sa eskwelahan." "Sa plaza, ma'am." "Ma'am, naapod sa merkado." "Naapod sa opisina, ma'am." Oy, nalipay ang maestra kay ang ilang mga tubag nindot kaayo og insakto tanan. Apan usa ka bata mikunot ag ulo ba? Dako kayong question mark sa naong. Seryoso kayo nga mitubag, "Ma'am, makita gyud nato ang Ginoo, ma'am, adto sa Casillas." Nahibulong ang magtutudlo. Wa kantos ang maestra miingon, "Nganong nakaingon man ka nga sa Casillas nato makit-an ang Ginoo?" "Ma'am, dito sa balay kanang kadabuntag, ma'am, kanang malate si Papa sa opisina, magdali-dali na siya adto sa Casillas ug kusog kayo nga mutuktok sa pultahan sa Casillas. Unya kung naay tao sa sulod, muingon siya, 'Diyos ko, kadugay ba nimong malibang diha?'" Sa dili madugay, ato nang sag-ulugon ang bagong tuig. Mga usa na lang ka oras o 35 minutos. Magsaulog na kita sa bagong tuig. Matod pa ni Father Odem ug ni Father Abet, let's start a new year with a big bang. Sumala sa naandan, ato kiding sugaton sa daghan kayong mga patutuo, mga tinuhuan sa atong mga katigulangan. Ang pinakauna gyud siguro niini, ang pinaka-familiar, ang pag-andam og daghan kayo nga mga lingin nga prutas. Kagahapon didto ko sa merkado, ag diha sa prutasan na puno, lisod kaayo iagi, daghan kaayong nag-ilog, orange, apple, chikos, ang uban bisag hilaw, gipukpo, karon ibaligya. Ang uban bisag dilingin, bisag ublong, ipamugos para lang lingin. Tungod kay ang uban kanato nagtuo nga kini maghatag kanato og swerte. Ikaduha siguro nga pinakasikat, kaning pagsuot og puwang polka dots. Muragwa man, di man pod polka dots ning taga San Pedro Kalungsod. Wa bay polka dots ani? Nakalabay kog balay, ang ilahang hapin sa ilang salaset, puwang nga polka dots. Ang ilahang kortina, puwang nga polka dots. Ayaw lang gyud mo duaw atong baya og ting bagong tuig, labi nag magsuot pod mo t-shirt nga puwang nga polka dots. Kay mo blend gyud mo, way kalainan. Nganong ato maning himuon, kay nagtuo man guta nga
ang puwang nga pulkadats maghatag kanatog daghang kwarta nining bagong tuig. Ikatulo siguro, wa man pud din ako sorbeha, ako lang ning gitimbang-timbang. Ang ikatulo, kana kunong pagsud o pagpuno sa tanang sudlanan nga naa sa atong kusina. Katong ubang wa na kay baw, basig inyo na hinuon po ning i-apply sunod tuig. Ayaw intawod. No? Pananglitan, mga panaksan, mga kaltek, no? Kaltek man atong karaan, no? Kaltex, no? Kaltek, mga tasa, mga baso, unsa may isod ani, sudlan kuno kini og asukar, kamay, bugas, nga kanang pinaugdo gyud, no? Kanang manggawas gyud. Ngano man? Kay nagtuot na nga kung muawas paawaso na to, kini kunong tuiga ang grasya usab mag-awas-awas diha sa atong pamilya. Ika-upat, ang uban mupalit gyud og pabuto, no? Balita dito sa niaging adlaw, 15,000 iyang gipalit para sa pabuto. Ngano man, kay kung magbuto-buto na, ang mga daotang espiritu mabugaw og ang mga malas sa kinabuhi. No? Kalisod lang kung ang asawa ninyo mo'y inyong malas. Siguro, dili jud kining mga patutuha mawala, no? Paningkamot sa mga pari, wali daghan, apan tested nga di gyud kini mawala. Ngano man, nahimo na kining kabahin diya sa tong kinabuhi. Apan palihog ang pinakaimportante, dili gyud unta nato hikalimtan. Unsa man kana nga kining adlawa, kining unang adlaw sa tuig, ato gayong igahin sa pinakaimportanteng butang, kana mao ang pagpasalamat sa Ginoo sa tanang mga grasya nga atong nadawat. Una, pagpasalamat sa Ginoo sa kinabuhi nga iyang gihatag kanato, nga most of the time we just take it for granted. Usahay ato lamang mahatagan kinigbili kung makasinati kitag sakit o anaa kanato ang kakuyaw. Pasalamatan ta ang Ginoo sa mga grasya. Dili nato kalimtan ang nahitabo nga bagyo nga Pablo, nga atong nasinati, nga matud pa ni Father Abet, di kuno Pablo ang niabot, Pablito lang, no? Dili dako nga bagyo ang niabot, hangin ra nga gamay, huyop ra. Ang pananglitan karong tuiga, ang uban nakakita og maayong trabaho, o ang uban nakapasar sa board exam, o adunay mga problema sa pamilya nga nakit-an nato og sulbad. Ato usab nga iapil sa pagpasalamat ang mga kapakyasan ug mga disappointments, ang mga problema. Kay kung balik lang tawo nato ang atong kinabuhi, ang atong kinabuhi puno sa mga ups ug sa mga downs. Mura kuno ning kinabuhi og ligid, usahay naata sa ibabaw, usahay naata sa ubos. Apan ang uban sa daghang higayon naa sa ubos, panagsara maibabaw. Kining mga kapakyasan dili unta makapabugnaw kanato. Hinuon mamahimo unta silang mga stepping stones ug magtukmod sila kanato diha sa pagpaningkamot sa atong kinabuhi, ug lakip na niini ang itong espirituhanon nga kinabuhi. Nining bagong tuig, nindot kaayo nga kita mamalandong sa atong mga kapakyasan
ug maningkamot sa pagtulid niining tuig 2013. Let us learn from our mistakes. Haom kaayo nga kini bagong tuig, haom kaayo kini sa mga New Year's resolutions. Kini New Year's resolutions, dili unta mawala diha sa atong kinabuhi. Ang pagsaad sa pagtulid sa mga hiwi ug mga daan, maot nato nga mga habits. Ang mga tendency sa pagdumot, pagka mapahitason, ang pagpasakit sa isig katao, pagkawalay kaluoy, pagkawalay binatiay sa atong isig kaingon, atuod ta kining tubagon diha sa gugma, pagkamaluluyon, pagtinabangay ug panaghiusa. Sa matag January 1, atong gisaulog ang pagkainahan ni Maria. Kay kung aduna man gani usa sa pinakanindot nga mga mithi ni Maria, kana maugayod ang iyang pagtuo. Kay kung atong tan-awon ang iyang kinabuhi, ang iyang pagtuo gayud ang pinaka-tested. Ang iyang pagkadako sa pagtuo maugayoy dili ikalalis diha sa iyang kinabuhi. Sama usab buta niini ang atong kinabuhi. Ug daghan man gani nahitabo sa niaging tuig nga mga dili kaayo maayo. Ug aduna man gani mga pag-ampo nga wala gihapon tubaga. Pananglitan ang pagkawala sa atong minahal sa kinabuhi, sa pagtakboy sa sakit nga walay kaayuhan, pagkaguba sa managtiayon, problema sa bana o sa asawa o sa mga anak. Usahay makaingon kita ug makapangagho, dili man ni patas, Lord. Nga nung ingon man ini, kay nakasinati kita nga kung ingon ni ini, mo ni kinagitawag nga mga dark moments of our life. Dili unta kini makapabugnaw kanato. Hinuon, mudangup kita ni Maria, kay si Maria nakasinati usab og ingon ni ini. Pero bisan pa, wala siya kawad-i sa pagtuo sa Ginoo. Tungod kay nagtuo siya nga ang tanan ubos gayud sa Dios nun nga plano. Dili na to makalimtan si Maria didto sa tiilan sa cross. Usa ka kasinatian nga dili niya hisabtan. But Mary did not question the Lord. She did not complain. Iya lamang gipamalandungan o gitapigan ang tanan diha sa iyang kasing-kasing. Si Maria nagmasinugtanon sa Ginoo taliwala sa iyang mga ups and downs. Sa katapusan, ang pagkamakanunayon ni Maria magdasig unta kanatong tanan diha sa atong paghalad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Happy New Year kaninyong tanan.